Wala si Marie. Lumiad yung Marie. Uy, nasa flowing. Hello, be. Ani na diri sa balay kay wala na akong bana. Sige, be. Padulong na ko. Nana ko si mong dool. Lo, pre. Tama juga, pre. Nay kairing-iring mo asawa. Ato ada yun. Ito. Tudad sa kanya kong asawa ba? Pero lahat-lain dyan eh. Lipat-lipator dyan ko anig din. Magtrabaho ko ba? Basta. Lain dyan kong paminaw. Naginilain akong asawa. Oy, pre. May kiniabot na ka. Uy, pre. Salamat pre. Kay naa ka pre. Ipanda ko mo uli. Pero saan man nga nagduda mo ko sa asawa ko? Ano sa'yo nagduda? Naikairing-iring ba? Ay ano di ko magduda pre? Bago pa ko naabot ha? Karoon pa ko naabot? Ngayon na pagpabalikon mo ko sa kong trabaho. Ayun na sige palabig problema rin, pre. Pasalamat ko pre nga naa ka. Na ako'y hangyo ni mo. Unsa na, pre? Siyempre, kumari guti ka. Sama kaya lang nako. Kaya ra kay nimo pre. Sayo na kay kong hangyo nimo. Unsa man na? Kuan pre ba? Bantayan nimo akong asawa. Unsa? Bantayan? Oh, bantayan pre. Bisag asa siya matusundo nimo siya. Yati ako na pre. Isang maligo yung mga asawa, bantayan ako. Oh, bantayan nimo pre. Bisa pag nasa sulod sa balay. Uy, ninduta ko na pre. Salig kay ko sa mga pre. Munang ikaw jud akong sultian nga ikaw pabantayon sa akong asawa. Oy, guwapa rin mo asawa. Kay mo magpabantayan. Tara sa balay, makakita ka sa akong asawa. Tara. Pre, nanata sa akong balay pre. Makita ni ba akong asawa mo nang pabantayan ako nimo? Pakit unta kag unsa ka batan-on akong asawa. Love. Nanay day ka. Oh shit, not good. Uy, nari kay bisita. Tay sa ha kay magtiwas akong laba. Iti ang dinig asawan. Pre, kunya. Usay akong giingon nimo pre. Patanoon pa kay akong asawa mo gani ako pabantayan nimo no kung nagduda ko nga nay kairing-iring na. Nahatag na ko akong number sa imo ha. Mubalik mo akong trabaho karon. Ug nga kanay makithiringan nimo nga manay magiring-iring anak niya. Tawagi dayon ko. Matik pre, ako'y bahala. Sige pre, salig ko nimo ha. Trabaho na ko. Ako na tayo magbaklad-baklad na kaysa ihatag paglain. Wala si Marie. Lumiad yung Marie. Uy, nasa flowing. Salamat, humanay di paglaba. Sulod sa ako sa balay be. Agoy ka ni. Isunod sa balay basi mag-inis to. Sunodun ko ni. Kimingaw naman ko sa akong baby, uy. May gani kay ning lako akong bana makahigayon jud ko ron. Hello, be. Ani na diri sa balay kay wala na akong bana. Sige, be. Padulong na ko. Nana ko si mong dool. Baby. Be, dali na sulod na. Mintras wala pa akong bana. Atay na yung kumpari na ko si Chloe. Naunan ko da. Mao din na nag-iring-iring ni Mads. Pero sige lang, bahalag naunan ko niya. Paminaw na lang ko sa ilang. Sige. Kasi mabot yung bana nun. Yate, di na ko kapagos akong gibati. Bahala na. Isumbong kang pare. Your phone ringing. Your phone ringing. Lo, pre. Tama juga, pre. Nay kairing-iring mo asawa. Ato ada yun. Ito. Tanawa ko pa. Daan ko pa lagi. Oh, asumaron, asumaron. Kaya na si paabot na dito. Be, tara, tara. Pre! Hudas ka! Ay, nasi pare. Nag-uusap ka na sa kwarto, ha? Hindi mo pamakan ako higso na kung pagtanggal di mo na. Hudas mo na ka na ko. Pre, nag-ilis na ako kay gigan ko. Hilis na ha? Diyan ka, pre, pasilo ako. Pasibuas mo ka mo. Kana, sakpan na jud. Dasok, oh. Karon, nasakpan ka na ka. Ha? Di na yung kakaitya sa kuwaron. Eh, sa pre. Kami nakita. Namuslot ang saging, oh. Naigo sa yung tahod. O siya namuslot. Kita, uy. Pasilo ako, pre. Pasaylo? Traidor ka ganda ko. Ay, sa pre. Kay Dagon na. Naigo sa yung tahod. Kay Manari, taugma. Ay, tari. Be.